Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyo tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagbugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat kanimo nga hangtod niining mga panahon na kini nga programa nagasabod sa binhis kaluwasan dinhis kahanginan. Tuguti o Dios nga ikaw magapanalangin niini nga programa ug kining estasyon, panalangin ni usab ang tanan nga mga nagapaminaw. Hinaot pa nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug unya sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. O Dios nga Espiritu Santo, dad-a ang among mga pag-ampo ug pagpangalyupo sa atubangan sa Amahan, maingon nga kami dili makamaong moampo. Apan ikaw magapangamuyo nga unta iyang pagadunggon ang among mga gidampangayo. Og daghang salamat nga ang among gipangayo amo kining madawat pinagi lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamoadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone kay aron nga makadto na ta sa pinakaimportanteng bahin gyud sa atong programa sa pagpasabot sa tanan nga mga pangutana. Okay, ato ning basahon ni okay, sir, daghan kaayong salamat sa inyong mga pagpasabot sa Biblia. Among gikalipay ang inyong programa nga amo ning nakaplagan dinhi sa kahanginan. Salamat kayo. Okay, salamat po sa inyong pagsabot sa atong programa. Okay, patay basahon. Ang amo manggod nga pagtuo brad nga diha sa iglesia ang tao maluwas. Unya di ay dili. Kami diri wa gid mi magpamatuod nga diha sa iglesia dili maluwas ang tao. Lalo na pod nga wa namo gipamatuod nga sa pag-iglesia maluwas ang tao kay ang amo diring gipresentar ang pagpasabot namo nga si Kristo mo'y atong manluluwas, mo'y makaluwas sigon sa gibasis Biblia. Okay, niya patay basahon. Okay, mangutana mi sir. Pangutana man ni. So dili lang usa tanong kay naa may kananang kuan ako nga ato nga kuan nga pangutana. Okay, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan mga kaigsunan ato sa nga sa di pas Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone mas may siguro Brother Isa wa pay kuan. Okay, at Brother Libby wala kay basahon diha og naa sige basahon ko no be. Okay, no, daghang salamat Brother John. So, maayong gabi sa tanan nato nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw og naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Kamong tanan mga higala amo nga gina-welcome dinhi sa tulumanon sa Jesus is our Hope. Aniya ato sang gipasalamatan ang Riverside FM ang 103.2 megahertz sa ilang pag-on-air kadunay sa ato nga programa
So salamat nyo diya mga sirs, no? O ngadto kang Pastor Joel Tirana nga mausay nagpahiluna aron ang ato nga programa madungog sab diha sa South Cebu. Northern Cebu man ni kaning DYCM nya diha South Cebu maabot ta diha pinagi sa pagpamati sa radio sa Riverside FM. So gina-welcome na to ang tanan diyang mga naminaw ug kutob sa naminaw karon sa tibuok kalibutan asa mo napita karon amo kamo nga gina-welcome. Kanya panahon na higala nga mopadangat mo sa inyong mga mensahe diri namo namoy mga importante nga mga pangutana. So palihog no i-send na sa among mga number di Brother John or pwede diri sa comment section nato higala sa Facebook. Kanya namoy mga ikatampo karon taon-taon sa pangutana nga atong tagdon. So amo sa nang paabuton kay nindot sa nga makatampo mo higala makaparticipate mo sa ato nga discussion dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So atong gipasalamatan to makahigalaan nga nagagamit karon mga sound system sa nakalain mga lugar. Paagi nga ilang i-share ang pulong sige nga silang mga silingan. So thank you kayo. Kanya ay mo kalimot no sa tanan nato mga viewers karong gabi na mga nag-follow sa itong programa nga atong i-share nga itong mga friend mga higala ang ato nga tulumanon para nga daghan ang makahigalaan nga makakita o makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. So siguro murag na ay mga mensahe nga ning abot diha Brother Isaw. Okay, salamat Brother Levi. Well, mga kaigsunan og mga kailan mayong gabi kanyong tanan sa makausapaw. Welcome na tong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini nga tong ginahimo karon nga live broadcast do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagalain-lain nato nga mga viewers. Niyas Brother Ronilo Itang gikan sa Saudi Arabia. Nga mensahe mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Levi. Maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nagbiyon ning programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Niapod si Sister Arlene Balambaw Ulyamot. Good evening yo Brad, I'm watching. Niapod si Sister Ginalyn Lumuntad, mayong gabi sa tanan. Niapod si Brother Robas Woody, mayong gabi. Niapod si Brother Norlito Nanay Julita Tagalog. Minsay mayong gabi ninyo diha Sir John, Sir Levi og Dong Isaw. Aniya na usab ako nagtan-aw og namati sa kanunay sa programa sa Jesus is our hope. Ako ding kumustahon ako best friend si Sis Riling Negro. Sis Riling, kumusta ka? Naibaw ko nga pirmi ka naminaw sa atong programa nilang John Dihito. Dagang salamat Dong Isaw sa pagbasa na Julita ni. May gabi ini mo din nanay nya. Salamat sa kanunay nga pagsunod sa atong programa. Niapod si Magrita Ruidas, niapod nakiguban nato ang Riverside FM Cebu 93.2 on air na ta mga brad. Salamat ninyo din ha mga sir. Pastor Joel Tirana sa inyo nga pag-hook up sa atong program. Og nakahimo nga atong programa nakadangat din na sa South Cebu tungod sa inyo ang pag-hook up sa atong programa din hiya sa DYCM Bugo. So mao pa ni sa pagkakaroon ng atong nakita magkaigsunan nga mga mensahe sa nga midangat sa atong live broadcast alang sa pagpadayon sa atong programa. Ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Okay, dagang salamat Brother Isaw. Adto ta higala sa giraid unan nga ato nga gidiscuss may tungod kang Kristo. Sigon sa atong gidiscuss na gipasabot sa kahanginan, Jesus Christ is the Creator also. So kana gipamatud ana sa Biblia. So gisakyan ra pud ang ato nga gidiscuss nga matud pa dinhi nga sir, doon na ba'y gipamatuod si Kristo sa iyang kaugalingon nga siya Diyos? Salamat. Okay. Yes, doon na. Ang dili lang mo pamatuod ani kamo. Pero ang nagpamatuod ani ang inyong mga pangulo sa simbahan. Kamong mga membro, sunod-sunod ra mo. Sunod-sunod ra mo ang mga membro sa inyong mga pangulo. Gunsay mga pamatuod sa inyong pangulo, mauro po na inyong adapon. Dili base sa Biblia kay ug nagbase pa mo sa Biblia,
dili ta na moabot ng pagtuuha nga si Kristo dili Dios. Karon mao bitaw na hinungdan pila ka bisis nga kami diri naghangyo na nawagan sa inyo nga tabangi mi ninyo pagpasabot dinis kahanginan sa kamatuoran. Naa magkahay mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios asa man na. Unya ang inyo hamanggod mga palusot nga rason ba katarungan apan dili kamatuoran. Mao nga na nakuan mi naghangyo mi nga asa man unsa man nga salin o translation sa Biblia ang insaktong salin ba translation nga nagpamatuon nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Pero hangtod karon wa magyuning pakita ni ana bisan sa usa lang ka bersikulo. So I conclude nga kanang inyohang doktrina kuan ra inyo ra nang kaugalingong mugna wa na kuan sa Biblia isulti kay og gipahayag pa na sa Biblia naunta mo ikapakita nga bersikulo sa Biblia nga nagpahayag nga dili Dios si Kristo. Ang inyo ra manggod kanang mga kuan ba mga palusot lang pero ni atao ang imo nga kuan magod sir naabay pamahayag sa Biblia nga si Kristo nagpahayag nga siya Dios. Pamatii kuno ni ato kuno ni nga basahon dinhi sumala sa gihisgutan dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 26 ngadto sa 33 nya ingon ini ang gisulti matud pa dinhi niini nga kuan na din is the word of God ingon dinhi apan dili kamo mutuo kanako. So kanang pagkadili gininyo mutuo kang Kristo nasulat na ng daan nahibaw-an na daan. Usa kung kanang pagtuo mo'y atong hisgutan dili na nabag-o para namo. Kay si Kristo misulti apan dili kamo mutuo kanako. Nya sa gisulti dinhi tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Yes, karnero nga, tupa nga. Pero dili kasama sa mga tupa ni Kristo. Dili kauban sa karnero ni Kristo. Ug kay dili man kauban, lain gyud mo. O kay dili mamumutuo ni Kristo kay ang mga mituo kang Kristo mao man ni ang iyang mga karnero. Unya nagingon sa 27, ang akong mga karnero maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. So tanawa ang mga iya ni Kristo nakaila niya. Unya nagsunod kang Kristo. Unya kung imong basahon sa 5:17 si Kristo nagtumas kasuguan. Ang mga iya ni Kristo mutuman po na. Unya nakinaiyaw na batasan ni Kristo matag-adlaw sa Sabado tuwa sa simbahan, tuwa sa sinagoga. Ang mga karnero ni Kristo maupod kay matud pa ni Kristo ang ako mga karnero nagsunod na ako. So ang problema magud-ani kining mga puntuhang mga bahina mo ipangitaon gikan sa inyo dili ni makita nganuman tungod kay dili mo kauban sa mga karnero ni Kristo. Ipadayon ako basa. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan og dili gayud sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan ug wala gayud makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Nakuha ba ninyo mga puntuha? Di ba ang inyong doktrina ang matuod nga Dios di walay unod ug walay bukog? O di ba? Kay inyo man ang gigunita ng Lucas 24 god. Pero nag-ingon si Kristo nga walay makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Kung walang laman at buto, kung walay unod og bukog, papaano magkaroon og kamot? Di ba? Unya nag-ingon din ako og ang amahan usa lang. Usa lang. Ang uban version ani usara. Ako nga amahan usa lang. Mao ni ang gisgutan. So kay usa man lang sila, ang inyong palus ani usa lang sa karnero. Di ba? Usa sa plano. Pero dili man na mo'y basihan na nga inyuhang tagaan og sariling konklusyon na. Kay kung atong basahon
ang pamahayag pa ni Kristo dinhi sa Juan kapitulo 17 bersikulo 11. So ingon niini ang gihisgutan 17:11 sa kanini ang Juan. Karon mo balik na ako diha kanimo og dili na ako magpuyo ni ining kalibutana. Ang ining nga kalibutan. Apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan. Pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako, bantay kini nga mga tao aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. Usa lang. Unya og inyo pa nang tagaag kaugalingong interpretasyon inyo na kay wa man ang gingon sina usa lang sila. Karon ang pangutana na abay pamahayag si Kristo sa iyang kaugalingon siya Dios duna. So padayon na nato nigbasa ang gisgutan dinhi. Unya ningon ni Kristo pagkadungog ni nagingon di ako ng amahan usa lang. Pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipinit sila pag-usab og bato aron batuhon siya. Apan miingon si Jesus kanila. Tanda na? Apan miingon si Jesus kanila. Daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba niining akong mga gipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong batuhon? Muna'y pangutana ni Kristo. So niya ang tubag sa mga taong gipangutana ni Kristo mga Hudiyo. Ngayon gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mo bato kanimo tungod sa maayo nga buhat. So kung imong analisahon, unsa man gyud ay ang rason nganong gibato nila si Kristo o batuon nila si Kristo kay ingon mo sila dili mo bato nimo tungod sa imong maayong buhat. So unsa man ang punto bahina nga ila mang batuon si Kristo? Ipadayon nato basa. Kundili tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Unsay rason nga ilang batuhon sa mga Dios si Kristo? Tungod sa gisulti ni Kristo nga batok sa Dios. Okay, karon unsa mga nga gipasabot nga gisulti ni Kristo nga siya batok sa Dios? Ningon dinhi. Kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Unsay rason nga batuon? Tungod kay si Kristo nag-ingon nga siya Dios. Pag ingon niyang ako ug ang amahan usara, ang buot ti pasabot nga si Kristo nag-angkon miamin nga siya Dios. Nag-ingon ka nga ikaw Dios. Mao nay rason hinungdan nga batuon siya sa mga Hudiyo. Karon niya malinaw man ni ang gipasabot ni ining mga bahina. Agi og hangyo og makatabang man gani mo bisigi kuno be. Asa maning bahina ang salin sa Biblia nga nagpahayag nga dili Dios si Kristo. Kay si Kristo mismo ingon ini ang iyang gisulti sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo muning gihisgutan dinhi sa Juan kapitulo 5 bersikulo kananaang 32 o 37 niaw. Apan adunay lain nga nagapanghimatuod may tungod kanako. Gawas nga gipamatud-an ni Kristo ang iyang kaugalingon nga siya Dios kay matud pas mga Hudiyo, batuon kanamo dili sa pagbuhat nimong maayo kundili sa imong pagsulti batok sa Dios. Kay ikaw nag-ingon ka nga ikaw Dios. Muna gisulti. Karon niya ang gisulti din ingon ni Kristo, apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako ug ako mahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. So gawas kang Kristo dunay lain nga magpanghimatuod mahitungod kaniya ug matud pa ni Kristo nga ang pagpamatuod mahitungod kaniya kana tinuod. Timan-in ninyo akong balikan pagsulti. Kung ang tao dili na gani mutuos tinuod adto gina mutuos bakak. Si Kristo naging siyang dunay lain nga magpamatuod kanako ug akon hibalo nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Kinsa man ang iyang gipasabot nga magpamatuod niya nga ang pamatuod niini tinuod. 37 atong basahon. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod ang magpanghituod mahitungod kanako. Kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayhon.
So naay bayhon lagi di ay ang Dios nya way unod ug bukog. Unya nagingod dinhi nga ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. So malinaw usahay kung imong balansihon bagid kaning inyuhang bang doktrina ug ang tao moabot ang panahon nga kana bang naay kalibog, malibog og samot. Nganuman ang inyong giila o gituhuan nga Dios ang amahan. Pero nganuman gyud nga ang pamatuod sa amahan dili man ninyo tuhuan. Kay matud pa ni Kristo, ako nasayod nga dunay lain magpamatuod kanako kung ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Unya ang amahan man ni mao'y nagpamatuod kang Kristo sa tinuod nga pagpamatuod niya dili mo mutuo sa amahan. Nga inyo man ang gituhuan o giila nga Dios. Niyo, og ang amahan nga maong nagpadala kanako siya gayod nang himatuod na mahitungod kanako. Kamo wala makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayhon. Ang matud pa ni Kristo ang amahan nga nagpadala kanako siya gayod mao ang magapamatuod mahitungod kanako. Karon, diin man ni nga punto. Kay kung imong basahon ang Juan 3:16, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron nga ang tanan nga mosalig kaniya di malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan. Giyon sa si Kristo gipadala dinis kalibutan. Unya ingon ni Kristo ang ako nahibalo nga ang pagpamatuod sa amahan nga nagpadala nako kini tinuod. Unya karon nganong dili mamutuo kang Kristo nga gipamatud-an man na sa amahan nga nagpadala nga si Kristo Dios. O tanawa kung atong basahon dinhi kaingon ni Kristo nga ang amahan nga nagpadala kanako ang iyang pagpamatud kini tinuod. Nagingon dinhi sa 1:8 nya dayon ra ba ninyo ingon nga sa Griego na ang trono Dios. Naunsa naman nuno ang Dios naman nuno ang trono mo naman nuno Dios. O niya apan nagingon apan ngadto sa iyang anak. Malinaw ha? Apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Unsa ang gingharian? Walay katapusan ug matarong ang pagdumala niini. Kinsa ang nagdumala? Ang Dios nga mao ang anak. O niya, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya ang imong gingharian o Dios. O tanawa malinaw na. Unya nagsulti pagyud ang amahan ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Kini pamatuod ni sa amahan ngadto sa iyang anak. Pero nganong dili magyud mo mutuo sa pamatuod sa amahan nga inyo mo nang gituhuan nga ang amahan mo Dios wala niyo ilha ang anak Dios. Ha? O dinhi kamo dihang nanood sa Facebook, makita ninyo nga ang among kamot busy kaayo sa pagsigigipakli sa mga pamatuod nga bersikulo dinhi sa Biblia. Meaning nga kanang mga butang nga inyong nadungog ug nabati dili na mga tinumo-tumo, tinuod gud nga based on the Bible. Ha? Kung atong basahon dinhi ragod sa the same chapter and verse kung unsay sulti dinhi sa Hebrew chapter 1 verse 8. Ingo dinhi, but God says about His Son. Napakalinaw ang gisulti. But God says about His Son, you are God. O tanawa. Unya nganong mo lagi na nga ang tao na kalibog mosamot og kalibog. Dili mo mutuo o moila nga si Kristo Dios kay ang inyong gituhuan og ila nga Dios ang amahan. Unya ang amahan nga inyong gituhuan nga Dios dunay pagpamatuod sa iyang anak. Yung siya, you are God, pero dili ninyo na tuhuan. Dili ninyo dawaton kay ang inyong tuhuan o ang inyong dawaton ang doktrina nga gitudlo sa inyo nga dili mapruibahan, mapamatud-an sa Biblia. Pero kung musupak mo na, ipadala ko no diribi kung naabay pruiba sa Biblia ni anang inyong doktrina nga si Kristo dili Dios. Sa atong gibasa na nagpamatuod ang amahan, matud pa niya,
ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak, ikaw o Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Malinaw ni ang gisulti sa amahan may tungod sa anak nga sa Jesus. Unya nganong dili man ninyo tuhuan tungod kay mas bugat pa o bilihon pa ang inyong mga pangulo sa simbahan kaysa amahan nga inyong gituhuan nga Dios. Si Kristo mao ang nagmugna sa kalibutan. Kung imong basahon sa Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Malinaw ang gisulti sa amahan may tungod siyang anak nga siya ang nagmugna ug midugang siya pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw ang Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. So napakatin-aw kining mga butanga ug mga bahina, pero ang nakapatingala ngano gyud nga nipilit sa inyong hunahuna ang gitudlo sa inyong mga pangulo. Ayaw mo kalimot ha nga ang makaluwas ug ang manluluwas si Kristo dili ang inyong mga pangulo. Kung dili gani ninyo dawaton ang mga pamahayag sa Biblia, aw inyo na nag-ingon baya ang nag-ingon baya ang nag-ingon baya ang Juan 5:39, kamo nagsusis mga kasulatan kay nagunahuna mo nga pinaagi ni makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang Biblia nagpamatuod mahitungod kang Kristo nga siya Dios. Unya ang gisulti sumala sa gisgutan sa kaduhang Pedro 1 kanini ang 1:21 nag-ingon, tungod kay wala may propesya nga miabot pinagis kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan igyud na nga ang mga tao nga mga balaan gimanduan sa Espiritu Santo nanulti sila. Karon unsa magisulti sa mga balaan may tungod kang Kristo? Kung imong basahon ang Roma 9:1 ug 5, klaro ang gisulti ni Pablo. Magasulti akong tinuod diha kang Kristo ug dili ako magbakak ug ang Espiritu Santo magasaksi kanako. Magsulti kuno siya tinuod may tungod kang Kristo ug dili magbakak. Karon ug dili na gani mo mutuon ining tinuod nga gisulti, aw inyo na nga tulubagon kay ug di na gani mo mutuo sa tinuod adto na mutuos bakak, I'm sure. Unya nag-ingon ang 5 matud pa ni Kristo. Timan niya nga ang gisulti sa Biblia ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Maunay ako ang mga balaang tao sa Dios. Nan gisulti man na ilaha ang mga patriarka ug gikan kanila sumala sa kaliwatan na tao si Kristo nga mao ang Dios. Wa magyud na tao si Kristo nga dili mao ang Dios. Kay kung gisulti pa untag dili mao ang Dios si Kristo, kana insakto mo. Pero nag-ingon si San Pablo nga nataw si Kristo nga mao ang Dios. Unya giingon ra ba niya magsulti kog tinuod may tungod kang Kristo? Dili gani mo mutuo ani 100% adto mo mutuos bakak. Kay di mo mutuo tinuod. Mao ni ang gisulti sa balaang kasulatan. Hilaben ka klaro katinaw. May pamahayag ba si Kristo siyang kaugalingon nga siya Dios? Yes, dunay pamahayag. Unya kung ang pamahayag sa Biblia mo inyong sundon, natural kanang bakak ninyong baruganan gituhuan dili na ninyo pabarugan ug ipamatuod. Pero di ka mo mutuos tinuod, pabilin gimong mutuo diha sa dili tinuod. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John. Lipay ta nga niya na po si Brother Onar nakig-uban sa toa. So Brother Onar, ang imong gigamit nga Hebrews 1:8 ipadala diri kanang nasulat si King James Version. Okay? Kaning gisgutan rin nga but of the Son he says, God is your throne. Dili ni makuha sa King James Version nga English version. Okay? Mga inani, mga matawag ni gikan ni sa revised or bogus translation ng kuan. Kay kung imo nang basahon ras King James Version, dili na siya mabasa nga kini ang Your throne is God? Your throne, God is your throne. ang kuan na lagi ang Dios ang trono na, ang naglingkod di na, ang gilingkuran mao Dios. Mao na Brother Onar, kining tawo nga dili bagyud motuos tinuod, adto na lang ginatuos dili tinuod.
ug bisan pa kana yung bahina kanang puntuha nga imong gisgutan Brother Onar, ug imo gid pamalandungon wa baya gid na nag-ingon diha nga dili Dios si Kristo. Ang akong giingon tabang pagsulti pagpasabot sa kamatuoran asa nga salin sa Biblia nga insakto nga salin insaktong hubad nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Period. Ya, Niapos Brother Bob Ritoya mayong gabi mga dudong watching from Tuburan, Cebu. May gabi dia dong. Niyas Brother Onar ganiya brad imo gibasa ang 1:33 sa husto nga hubad sa Biblia. Dili para praise wala gisulti ni Kristo nga siya mao ang Dios ayaw pagpamakak brad. Ha. Wa jud ko na makak, wa man ko'y gipuno sa akong gibasa. Klaro kayo akong gibasa. Ha? Dili kami mobato nimo tungod sa pagbuhat nimo og maayo. Matanaw ha, kung dili pagabatuon ka namo tungod sa magsulti batok sa Dios. Mao ningon kung sa magisulti ni Kristo gilan lang batok sa Dios kay nag-ingon ka nga ikaw Dios. Unya, nagdugang dai ko ana tanaw wala dia kay may Biblia man ka. Muna nga moing kang ayaw ka dili ko mamakak. Wa di ko mamakak kay bisag usa ka litra wa ko gidugang sa akong gibasa. Thank you Brother Onar. Salamat Brother Onar sa mga kinayang participation and reaction sa ato nga programa. Well, na sagonson na nagpila ka nga mga kagabi nga tubag ang imuha nga pangutana. Then wala na may mahimo kung dili nimo dawaton ang mao nga mong mga tubag. Wala ni gidisenyo ang programa para makiglantugi sa imuha nga gahi nga ulo. Kung dili ka kumbinsidos among mga tubag, then wa na may mabuhat ana kay imuha man na. Then ang amo lang kung imong ma-feel nga kanang ang imong mga reaksyon ron di na mahatagad pagtagad, we're very sorry kay gihatagan magpagtagad kada pangutana. Nya karon kay kagabi gitubag ang imong nga reaksyon nya wala sad to say wa man siguro ka mo view kay wa man ka mo comment karon ra ka naka-comment. Then na naman roy lahi nga gitubag nga pangutana, so mo proceed mis pagtubag sa pangutana nga gitagad karon. So ang pangutana nagisgot nga doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nagpamatuod siyang kaugalingon nga siya Dios. Well, makaigsunan og makiglan, doon ay mabasa nga si Kristo nagsulti nga siya Dios. Apan moron sa Biblia, dili nimo makita nga kadaghanan si Kristo na molong nagpamatuod nga siya Dios. Kundili iyang gipamatud-an ang iyang pagka-Dios, pinaagi sa iyahang mga buhat, samas mga na-record sa Biblia sa mayong balita nga Biblia sa good news sa kiniang ingno nato nga kiniang sa gitawag nato mga kaigsunan sa theological term nga kiniang sa tawag ani niya kanang sa Mateo, Mark, Luke, and John, mga kaigsunan kana nga upat nga libro, diha nimo makita ang istorya sa kinabuhi ni Kristo pagpamatuod sa mga apostoles nga sa diin si Kristo na nagpanghimog mga milagro. Si kinsa mang tawhana karon ang nias ng puyo sa kalibutan nga makahimo sa pagbuhi sa mga minatay, makahimo sa pag-ayos mga masakiton on the spot, mga kaigsunan og makiglan. So imong makita nga dili lang sa pagpamulong si Kristo nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios, kundi nagpamatuod siya sa iyang pagka-Dios pinaagi sa iyang pagbuhat sa mga binuhatan, pagbuhat og mga milagro, mga kaigsunan og makiglan. So karon imong masabot og makita ngano man nga mas daghan man nga gihimo ni Kristo nga mga binuhatan nga pagpamatuod siyang kaugalingon nga siya Dios kaysa nga magpamatuod siya sa pinagis pulong nga siya Dios tungod sa ingon ani nga rason mga kaigsunan og makiglaan. Sa Juan kapitulo 5 bersikulo 31 si Kristo namulong nga nagingon, kung ako mao ang magpanghimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong panghimatuod maisip nga dili tinuod. So kung imong lantawon og susiyon, ngano nga muron imong makita dinha sa kiniang libro sa mayong balita nan libros ng Bagong Testamento sa Mateo hangtod sa Juan nga mas muron sa pagbuhat og milagro si Kristo, mga kaigsunan, nagpamatuod siyang pagka-Dios kaysa sa pagpamulong nga siya Dios
tungod kay giisip ni Kristo nga kung siya magpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios pinagis pag iyang pagpamulong, maisip nga ang iyang mga pagpamatuod mga kaigsunan dili tinuod. And it is very clear nga naman bisan pamanggani nga daghang mga taong nakakita sa milagro ni Kristo, duna gyud gihapoy mga tao nga dili motuo nga Dios si Kristo ug mo'y hinungdan nganong gipalansang sa Kalbaryo sa krus si Kristo tungod sa ilang pagkawalay pagtuo nga Dios si Kristo. Kung atong lantawon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo kini ang 7 hangtod sa 10 mga kaigsunan, sa panahon nga si Kristo gitintal sa kini ang kaway ngadto sa awa or sa kinang kamingawan, ingon ani nang nahitabo mga kaigsunan. Sa 6 nagingon din niya, og giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos, kay nausulat man kini nga nagaingon, magahatag siyag sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo. Og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila, aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Si Jesus mingon kaniya, usab na sulat kini nga nagingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios, unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid, og kaniya iyang gipakita ang tanang gingarian sa kalibutan og ang ilang kaymayan, og iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kun ikaw muhapa og mosimba kanako. Ang bersikulo 10 nagingon, kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, pahawa ka Satanas, kay nasulat kini nga nagingon, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. Kung imong lantawon nga kaigsunan, sa bersikulo 7 si Kristo maingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Si kinsa ang gitintal ni Satanas? Si Kristo. Nan kung imong lantawon ug susiyon, ang bersikulo 10 nagsulti na usab si Kristo ngadto kang Satanas, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios. So kung imong lantawon ug susiyon, kung imo gyud nga sabton pag-ayo, imong makita nga gipamatud-an ni Kristo ang iyang kaugalingon ngadto sa yawa or sa kang Satanas nga siya makaigsunan og makiglaan Dios. Nan karon imong tan-awon makaigsunan, ang yawa mituo ba nga Dios si Kristo? Yes, ang yawa mituo nga Dios si Kristo. Ngani kung imong tan-awon ang record sa Biblia sa Santiago, ang yawa nagpangurog sa kahadlok ng kaigsunan. Nan kung imong lantawon sa Juan 10:30, imong makita nga si Kristo nagingon, ako og ang amahan usara. Kung imong lantawon og imong yung sabton mga kaigsunan, imong makita nga sa diin si Kristo nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Abi kay wa man mosulti din nga ako Dios. Ang atong mga pinalangga nga mga Iglesia ni Kristo, pareho ni Brother Onar, di lang sad mo tuo nga dili Diyos si Kristo, kay wa man mosultis Kristo nga ako Dios. Di lang sa demi mo tuo, Brother Onar, uban sa imong mga kaubanan nga kamo Iglesia ni Kristo. Ano man, mabasa sa inyo ang simbahan ni Iglesia ni Kristo, pero sa inyong pagtulunan, di man mo mutuo nga Diyos si Kristo. So di lang mi mutuo po di ay. Nga bisag mabasa nga ang ngalan sa inyong simbahan nga Iglesia ni Kristo, di lang sabi mo tuo nga mga katauhan mo ni Kristo. Nga naman, taliwala nga nagpaila mo nga ang inyong pundok Iglesia ni Kristo, di man mo tuo nga kaniang Diyos si Kristo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, dunay mga butang nga imong makita nga si Kristo nagpamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Pero kung imong yung subayon ang Biblia, mas daghan nga gipamatud-an ni Kristo ang iyang kaugalingon nga siya Dios pinaagi sa iyang mga mapagbuhat og mga milagro. Sa mas pagkabanhaw niya gikan sa lubnganan, sa pag-ayo niya og mga masakiton, sa buta og sa katong babae nga kini ang pila na ka simana mga kaigsunan nga wala maputol nga katong gi nato nga karon nga dong babae nga kining masakiton ang katong kiniyang sa kiniyang ang tao nga paralitiko. Kung imong lantawon og susiyon kining mga butang sapat kining mga pagpamatuod nga si Kristo mga kaigsunan usa ka Dios.
Nan kung imo pagyud nga lantawon ug susiyon, mismo usab ang mga apostoles, mga tinun-an ni Kristo nagpamatuod nga si Kristo Dios. Sama kang kiyang Pablo, sama kang Juan. Kung imong lantawon ug susiyon ang ilang mga sinulat, gipamatud-an nila sa ilang mga sinulat nga si Kristo Dios. Apan ang atong mga kaigsuonan nga mga iglesia ni Kristo, samang Brother Onar, di mo too nga Dios si Kristo. Nga naman mga kaigsunan og mga kiglaan, kay di man sila iya ni Kristo. Kay kung imong lantawon og susiyon ang nasulat sa Juan Kapitulo 10, ingon ani ang imong makita mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung imong basahon, Juan Kapitulo 10, kung atong basahon, ingon aning gisgutan, apan kamo wala managpanoo tungod kay kamo dili mga kauban sa akong mga karnero. Si kinsang nagsulti nini? Si Kristo. Unsay pasabot niini ni Kristo sa pulong karnero? Katawhan mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung imong lantawon susiyon sa laktod nga pagkasulti diha sa gipamulong ni Kristo nga apan kamo wala managpanoo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero, naghisgot ni may tungod sa kang Kristo nga dunay mga tao nga wa mo tuo nga si Kristo Dios, mga kaigsunan og mga kiglaan, og si Kristo misulti apan kamo wala man nagpanoo tungod kay kamo dili mga kauban sa akong mga karnero, nga kun atong sabton kanang pulong karnero nagkahulugan ka nagkatawhan. Kung imong padayonon ang 27 nagingon, ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong mga tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. So kung imong lantawon o susiyon na kaigsunan sa gisulti ni Kristo, mingon siya, ang akong mga karnero or ang akong mga katawhan nagapatalingog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Pero kining atong mga kaigsunan, uban ni Brother Onar, mga kaigsunan og mga kaiglaan, uban sila mga kaubanan sa pundok sa Iglesia ni Kristo, di sila motuo nga Dios si Kristo. Sa laktod nga pagkasulti, sa ilaha nga pagkapaila nga Iglesia ni Kristo, sila dili mga katawhan ni Kristo. Nga naman, mga kaigsunan, kay kung imong lantawon ug susiyon sa paggipamulong ni Kristo, mga kaigsunan, ang dili niya mga katawhan, dili motuo sa yaha. So, kanang mga taong dili motuo nga Dios si Kristo, mga kaigsunan ug mga kiglaan, mga tao kanang nagpaila nga mga tao nga dili iya sa Dios. Kay kung imong lantawon ug susiyon, mga kaigsunan ug mga kiglaan, imong makita nga sapat nga mga basihanan nga si Kristo Dios, si Kristo Dios, kay nga naman imong lantawon mga kaigsunan ang gisgutan dinha sa makita nimo sa kiniang balasahon mga kaigsunan sa gisulat ni Pablo sa Roman 9:5, imong makita dinaa nga gipamatud-an ni Pablo nga Dios si Kristo. Dinaa mga kaigsunan sa balasahon sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13, imong makita nga si Kristo dakong Dios og atong manluluwas. Kung imo pagyud ng basahon mga kaigsunan, ang gisgutan dinaas balasahon sa unang Juan 5:20 mga kaigsunan, imong makita dinaa ang gisgutan nining basahon na ingon ani kung atong basahon ang unang Juan 5:20, imong makita dinaa nga gisgutan pod nga si Kristo matuod nga Dios. So Brother Onar, basta nang naminaw karon, kumbaga sa giingon pas bata, mag-isip-isip diha sa inyong pag-claim nga dili Dios si Kristo, hatagi mig bersikulo sa inyong pagpanudlo, apilang imuha nga gikuhaan niya na nga pagtudlo ng inyong ministro, pangayo og bersikulo nga dunay gisulti sa Biblia nga dili Dios si Kristo. Kay dinhiya sa among gipangbasa karon, sapat naman yung mga pagpamatuod. Kung di ka mo dawat, problema na nimo, dili na namo problema. Apan timan Brother Onar, o basta nang naminaw karon, ang gihisgutan sa 1:8:32, kung imo nang basahon, ang kamaturan magahatag kanimog kagawasan. Una-una, Brother Onar, o basta nang naminaw karon, kining atong gibasa pulong sa Dios, o kining pulong sa Dios mao ang kamaturan. Ang Juan 8:32 nagingon, og kamo mahibalos kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyog kagawasan. Unta, Brother Onar, basta nang naminaw karon, ang kamaturan atong dawaton, aron nga sa diin,
kita matagag kagawasan gikan sa mga pagtudlo, sa mga magtutudlo, mga brother onar basta nang naminaw karon nga nagtudlo og butang nga tinawhanong pagtudlo og dili pagtudlo nga niya gikan sa balaan nga kasulatan. Alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Clavis. Okay, digan salamat, Brother Isao. Salamat po sa pangutana nga atong gitagaang pagtagad karon nga naghisgot mahitungod sa naabay babasa sa Biblia nga si Kristo mismo miangkon nga siya Dios. Kadaghan magita ka bagat ana kada ingon si Kristo nga ako Dios. Pero gibasa ni Brother John ganiha ang pulong sa Dios nga Biblia ni ato ra guning tagaag comparison arita sa King James mag-una mga higala. Ang mabasa rin nagsukad sa 30, nag-ingon si Ginisos nga, matod pa niya nga ako og ang amahan usara. Naminaw na ang mga Hudyo, pag-ingon niya nga ako og ang akong amahan usara, nagunahuna sila nga nagpasipala ni, kay wa man sila mutuo nga si Kristo Dios, kay siyag amahan usara, Diyos mang amahan, ilang pagtuo nga nagpaka-Diyos po ni si Kristo. Kay Diyos man ang amahan niya, usaram lang sila. Ang gayon niya ang versikulo 31, pag-ingon ni Kristo, ako o ang amahan usara. Unya ang mga Hudyo na munit na usab og mga bato, aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. Nasuko sila, munit sila bato. Kay parang na, blasphemy ba yan na, panalitan ako, maingon ko nga ako Dios. Ingon mo nga, nagpasipala man kabod, nagpaka-Dios man kang tao karaman unta. So, nangasuko ang mga Hudyo, paingon ni Kristo, ako og ang amahan usara. Ilang pagtuo nga, Dios daay ka. Namunit silag bato, kay batoon man ang magpasipala batok sa Dios. O niya, ingon si Kristo dito ipadegbasa. Namunit silag bato aron ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. Patyon nila, death penalty lang silutas kay matayon si Kristo. Og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog daghan mga maayong buhat gikan sa amahan. O niya, ingon siya, unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatoon. So gisultihan ni Ginosos nga matod pa niya, pakitaan ta mo og mga mayong buhat gikan sa manugasa man ning mga buhata nga takos inyo kong pagabatoon. Nga mao bay basihanan nga inyo kong batuhon, asa man ang mabuhata? Unsa may katarungan sa mga Hudyo nga namunit og bato? Ingon sila nga atong tanaw niya, ingon din nga kanila mitubag ang mga Hudyo nga nanag-ingon. Unsa may tubag? Batoon ikaw namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. So kining mga tao higala nga mubatok kang Kristo, mga Hudyo todto sila, pero Hudyong dili mutuo kang Kristo nga Dios. Nangasuko sila. So maoy ilang rason nga ilang batuon si Kristo kay nagpaka-Dios. Para nila tao lang ang nga ordinaryo si Kristo. Naman sa mga higala datoron nga ilang pagtuo kang Kristo, tao lamang dili Dios. So ano nga Biblia gitinaog yun nga si Kristo mo namulong. Ako basaw na din atong i-compare. Dini sa Juan 10:30 ngadto 31. Ang mabasa mauni. Ako sugustenta, ako og ang amahan usa lang. Pagkadungog ni adto sa mga Hudyo, mipunit sila pag-usab og bato aron batuon siya. Apan mingon si Jesus kanila,
daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kanako sa amahan. Asa ba dining akong mga gipangbuhat nga mahimong hinungdan nga inyo akong batuhon? Gitubag siya sa mga Hudyo, dili kami mobato kanimo tungod sa maayo nga mga buhat, kundili tungod sa imong gisulti batok sa Dios, kay ikaw tao man lang apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Kaya mo na, ang mga Hudyo nakadungog yun, nag-ingon ka nga ikaw Dios. Sa ubang transition, nagpaka-Dios ka nga tao karaman unta. So nagpasabot, nag-ingon Diyos Kristo nga Dios siya. Motong ingon mga Hudyo, nagpaka-Dios ka nga tao karaman unta. So wala magkakontradik ng pagkasultiya. Si Kristo mismo nagpahayag nga siya Dios, pero nangasuko kadtong mga tao ng ilang pagtuo kang Kristo tao lamang og dili Dios, mga higala. Muna gisulti sa Biblia. O niya, mausa na among gituhuan higala. Kay mo muna gisulti sa Biblia, kami sad bituo ana. O nga naman, nasayop ba di ay ta? Masayop ba di ay ta ana? Og mutuo ta nga si Kristo Dios na ama sa Biblia. Masayop lang ta tingali kung mutuo ta nga si Kristo dili Dios. Natay mabasa ana kanang atong gituoan nga si Kristo dili Dios. Then natay mabasa na kay mo atong tuhuan. Kay naapatay mabasa nga litra po litra nga nagsulti si Kristo dili Dios. Tuo mi diri oy. Pero way mabasa. Ang mabasa si Kristo nagpakatao pero wa magsulti nga dili Dios. Sama sa Roma 9:5. Ang uno nagsulti bato pa San Pablo, magsulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ko mamakak. Kanya ingon ang bersikulo 5 na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Di pamatuod ni Pablo na kining Kristo na tao pero unsa siya mao ang Dios. Ang uban kay pag-ingon tao, ang ilang sumpay dili Dios. Nagkasumpaki nagsulat ni San Pablo. Si San Pablo nagtuo man si Kristo na tao mong Dios. Mao sa nay among pagtuo, si Kristo na tao nagpakatao nga mao ang Dios. Pero ang uban nagtuo nga si Kristo nagpakatao unya dili Dios. Di ba sumpaki nas Biblia? Ang nindot ang nas Biblia mo atong tuhuan nga naman kay mao kini ang kamaturan sumala sa 17:7 balaanas las kamaturan ang pulong sa Dios kamaturan. Kung ato ning subayon ng kamaturan, sigurado nga sa katapusan maangkon atong kalawasan. Ako ibalik ko panahon ni Brother Sao. Salamat Brother Libby, Will, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Naot may nga natinawan ng inyong mga hunahuna. Salamat sa Brother Ronar sa mga kiniang reaksyon. Hinaot nga imong gihapong dawaton ang mga tubag bisan pa man sa kagahion sa imong kasing-kasing. Well, mga kaigsunan, sa lipahing pitapos itong programa ni atong closing song man atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa dulungog sa naminaw, tuguting ikaw magatawag kanila sa kamaturan. Gipangayo na mo kini, tungod lamang kang Kristo, nga mong matuod na Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, kini lamang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Carana, Brother Isaw dito, unin Brother Libby Claves, and inyo bus nga halag igsoon, Brother John Dihito, mag-ingon sa inyo maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.